Good morning, happy Friday everyone. Another beautiful day. Malamig-lamig ang panahon na kasi fall is in the air. Yan yung mga bata naglalaro. Tapos andyan si Mingming. Mingming! Yan si Mingming. Tapos may nag-ayos ng wall namin. Today yung nadaganan ng ano na buslutan sa hailstone. Yan nagtatrabaho sa wall namin na bangag-bangag sa kilid. After sa aming window, yan, wall na naman yung project. Yan. Tumanok. Kawas na po. Yan. Andiyan ang mga batuting. Dula sila. Kay nice kayo ang panahon. Yan, ang ganda ng panahon guys. Tapos dito si mother naglingkod-lingkod. Bantay sa mga bata. Yan. Yan nagtrabaho sa balay. Yan siya. Yan. Tingnan na, let's get na tomatoes. Pepper. The chicken is here. Maybe they're laying eggs here. Let me see. There, one meron. Puta silang basket. Go pick it up. Can we put it in here? Look at the chicken. Oh, this is where they go. That's why they can get in. Sige na. Manilagdula. Yeah, that's good. Manilagdula. Akong gipaharbis. Ezekiel right here, oh. Dali. Wala ay nagtrabaho sa among bongbong. Chicken! Careful. Oh, right there. Right there, oh. Kaya kung mong harbisay, oh. You're back. Let's go. What's that? That looks like a box. Looks like a box window. Yan. Let's go na inside. Yan siya. Yan. Pasulod na po ni ilis sa mga bata. Kay hugaw kaayo. Okay. Aray. Yan. Sure. Careful. Yan. Dali na, it's bath time kasi you guys sa balat of sand. So yan yung trabaho namin today. Very nice day. Look at guys. Simple namin, wala mo ng water. Check natin guys since napaalam pa muna yung nagpanday. Nagpanday din So ito na siya guys. So yan. Yan na ito yung mga gamit niya. Napa siya gipalit. Another, na sila yung sariling mga gamit. Yan, anak man jud na maskin panday sa Pinas dapat na jud kay nagamit. So yun siya guys. Yan siya. Yan. Ito yung sa isang window namin. Yan. Yan na siya. Yan. Sa pangitaas wala pa. Wala pa niya nalangkat. Kita na yung bangag-bangag guys. Sumauna. So that's the reason na nagpailis mi og bubong o tawag ba na bongbong tawag sa amo na kay nagbangag-bangag siya kanagong ice nga murag bato diri tawag sila din hailstone or hail. So kini siya bag ura po ni namo napataod gipalisdan to namong daan nga window. So muna na siya napagipalit ang katong nagpanday para pang unsa to part siya sa window. So yan. Yan muna yung update natin. So yan. Yan siya. So muna kanang singawan sa among washing machine sa dryer. So dra siya mag pungaw. Yang exhaust. So yan guys. So yan. Para na sa atong light. Sa atong suga. Sa iyapang gitanggal.
gisulod na ako sa iliwan ako gipagas-gawas kay magsige na lang po na siya barking. So akong gilakang iyahang portahan. So since nilakaw pa ang nagpanday, very beautiful day guys. Oh. Since nilakaw pa ang nagpanday, pagawasan sa si Ili para kaihi siya, basi kay ihion. So, taon na pudbaya siya, manasa sulod. Very ganda ng araw natin today. So yan muna yung update guys sa atong bungbong na nagbangag-bangag. Matatapos rin ito. Balik ang panday later. So yan. Walahi nilang importante kay tagduha. Very nice na guys. Oh. Looks very nice na si daddy. Get home na si daddy. Yan. Pasunan pa tong sa iba taas pero very nice na niyang kuan. Wala na dyan bangag-bangag. Tapos i-finish up his kuan. Tiwasunan pa ni guys. Nice. Yan si daddy ito pa sila sa panday. Yan. Ang ganda ba oh, ng wall namin. He did pretty great job. Yan oh. Pero naapa sa tuktok ka na guys oh. Need pa na. Wala pa dyan siya nahuman. Grabe. Siya isa nagpanday. So it takes while. Nakita na ko siya ganyan up and down, up and down. Sumuon ni ang among daang wall. Dari niyang sumuon ang iyahang truck. So diyan nakabalot ang katong bagong mga wall. Sumuon siya oh. Ano siya. Una ang iyang ipanglangkat ganina up and down siya ba nagbitbit aning mga wall daghan pud siya daghan siya pieces so mo nang daan maklaro ni mga daan jud siya kaya pa siya kuan mga agi sa water klaro jud nga daan kay ringi lang bangag bangag so mo na siya ang daan napagay direct kuan napay uban na mo gamiton pa siya so mo na siya still working pa dyan na siya sa tip sa roof namin. Very nice na ang wall mo. He lives there. Did pretty good job. It's small enough. For now in the grocery me. Friday grocery. Para di namin maglakaw-lakaw sa Thursday. That's where they say it is? Found this today guys. Actually ang akong bana mo nakakitaan nasa lahi na aisle ni siya. Nakabutan dili sa mga fruits nga pala sa banana sa lahi na siya nga ay nakitaan sa mga so unsa na siya nakuan na fruits kula rambutan na ino madaghan siya you want this one naladan si mother ingon siya ka duha kay di man ka siya mahal guys for 89 naman says ano siya ko duha hoy isa lang yun sa ba guys lami tayo ang rambutan guys sabihin awal na ko ani ba wa kakaon ano pa siya pa pero abrihan ba so ano na siya may dali man siya guys. Sa tuwan niya, paak ka niya, paak direct sa. So yun na yung laman. Rambutan. Saka na sa English rambutan, no? Saka na sa English. Gamit siya guys. I don't know what in English. Rambutan. Sweet and juicy. Do it juto. Rambutan. Sana siya mag France. So guys, ano siya? Ano? So nani kadang ko ang iyang seed. The seed of rambutan. You want to buy the red flowers yellow? Yeah. Okay, how many reds do you have? 10. Kaon pa guys, kaon. Nanguan mi nang gusto nila. Wag biyaan na naman natiwasa ang muro. Tapos tomorrow na ang lakaw. Something to tomorrow or something. Tomorrow is Saturday here. So it's Friday night pa here in America. Friday na mag-grocery. Pag-open. Pag-abot namahan. Ang gusto rin ano yung pang gusto. Hindi kasi guys. Kung is binawal ba? Kung kakaon ng rambutan. Nakulit ko makaon na milit. Kumbagal. Pwede ako sa kauno ay daw. Di mo na siya pa. Kanan siya baka nang bagay-gay. Pero daw kaon bagay nyo. I will let my boys try it. Let's see. Honest review if you like it. Wait, don't like this bite. Because you need to eat the meat of that. It's kind of too cold. Yeah, it's cool because they put me in the fridge. Oh, you like it? Oh, good daw. Matias. Si Matias, guys, mauni siya amurag Pinoy. Kaya may paborito sa Philippines. Pinya, pineapple, and mango is Matias' favorite fruits in Philippines. Yeah, Matias, ka naman masibog ito nato, guys. Oh, you know, eat it. You wanna try, Ezekiel? Okay, I'll try. Ini isa mo ni ang pilian. Go bite here. Oh, It's too cold. they're right here. It's one, no. There's only like a little seasoning. Go try. Ikaw, uwi po na ng isa. Cold ba dyan ako? Di po in the fridge. That's so good.
It is yummy. Philippines just eat rambutan. I want to eat a banana. Eat orangutan. Rambutan. I want to eat a banana. Okay. Philippines daw eat orangutan. Hoy, kadlok ba? See for YouTube. Ayun, bananas? Okay. Banana in my good hand. So Banana lang daw ang ate. Si Batang Bida-Bida, banana lang daw siya. Mom. Mom. Okay, yes, my dearest. Don't put the banana in my Make you strong. candy go away. Now you Banana boy. Real? You want this real foil? Ngalit po may para siyang birthday nga sa pinyata ng Inbi. Ito sa kung kuan Matias. Hindi siya guys ay. Kaya makita bitaw natong prutas nato. Talaing nasod. Mura po tag maignorante. Mura po tag maulit-ulit o taon ba? Italagsan man, makita. Ano. Focus. Yun na lang yummy sa rambutan. Yummy. Lansonis gusto undan ako. Tama ko. Wa mo ko dali lansonis ay. Unang kagahapon nga trabaho guys. Karon ako morning nagkuano. From our house hunting video. Oh. Muna din siya guys. Oh, nice na siya. Oh, na pa ang butterfly. Among bisita nga butterfly. So nabalik na ni ay hang light din ha. Tapos katong open ring nga hole. So muna ang among exhaust fan sa among kuan. Nice na siya. Oh. So muna among gamay na gate para dili sa iling magawas. Oh, 2 butterfly day guys. Oh, nadra. Oh. Butterfly. Duha ni sila. Nahanda na. Oh. Pa. Nice pagkakuan ba? Pagkahimo. So, na siya guys. Oh. So, nice na siya. Ibutangan niya frame din ha. Sa among new window. Yan. Daka butterfly ba? Nag-hang out lang sila din ha. Na siya. Oh. So, wala na holes ang atong wall. Yan. Very nice na siya. Gihari na po ni daddy ang katong naghimo ani kay he did a great job para sa among dito sa among AC area. So, yan siya guys. Yan ang ating update sa atong wall. Nahuman rin ang atong projects sa atong balay. Balay nga nabangag-bangag. Butterfly, fly, butterfly. So yan siya guys. So yan ang atong update sa atong wall. Karon pa na ako yung video kay hapon namin nakauli pag pamalingki. Yan. Yep, nice, very nice. Thank you for watching. Gunta, magkita-kita pa kita sa sunod na higayon. God bless everyone.